Oy, may simba na dai kokol. Oh, maayo eh. Ay, dili na pwede dun mari, kay gamay kaayo. Hoy! Hoy, bayot! Hoy, nabuang, masudlan imong mata og kanang kuan. Hoy, bayot, masudlan imong mata og. Hoy, bayot! Saya mau diskarte dia deng. Alam. Nana ang mama. Bye-bye. Pag-bye mo, be. Bye-bye. Ay, ni bye-bye ni. Bye-bye. Bye-bye, Yot. Bye-bye. Hoy, di mo bye-bye, Justin. Bye-bye, Ted. Patay! Agay! Usa din ang adula, sir. Anong inana? Pika na? Pika cross? Anong na may cross? Di day pika. Loy.
Ah, mao na siyang gitawag og pika cross kay cross ang ihang kuan. Asa imong matan anak be? Kana? Mao na inyong manuhan. Mao na inyong manuhan. Sige. Ah, mga si Arnie. Second ko. Second ako. Idiri butang. Idiri. Idiri ana ah. Ayun. Kana ni. Idiri. Ha? Naligo na ka, Deng? Hoy. Naligo na ka? Amot na ka. Wala kay chinilas na pod. Kay chinilas ito ka. Dira, amba. Anak. Anak. Bata. Anak, anak. Bawa dia deh. Bye. Di mana pares yung chinilas ha? Dili pares yung chinilas. Ako na po. Mama, gusto mama apare. Aw na ades ako ade ay. Mali. Wa man ni magkain. Nasaan kami? Bulo day ka ni. Sige, dali dayon. Mapila po niya si Ading. Ay, maawa kayo. Ana, dali, ana. Tak na magyapon. Si Ading sa. Wala na gani. Oh. Naon daw ako. Magpapila niya si Ading baka luoy. Dali din. Iya naman yung Di mo siya kabalong man. Babay na lang mo, babay. Dili umaloy anak niya. Nagama ko na yung pinabuhi, oh. Hola, bumili ko bike guys. Basta na ako yung kwarta. Di naman nak mudagan ding. Guba naman ang ligid, anak. Unsa din na ta? Tanawa ko na, oh, di. Tanawa na yung diskarte. Oh. Magbuot dahil mo. Wala na yung bike, patay. Asa mang ligid ano na mas ibabaw ang ligid ana. Ha? Sigdi ilang? Oh, may baba ka buot-buot. Ha? Batian na imong bike oy. Lingon daw sa mat isang bike mahal daw. Ha? Bakit mo ba? Imong bike babati. Ha? Sumbago ni mong balay? Ano sumbago man nimo? Kay? Ha? Ako abati? Imo ha di ay, gwapo din na, abati ana. Yung
daw siya. Tanawa ko na imong sus. Di atay. Bati anak, awa ang ligid na sa ibabaw. Agoy na si nanay Nay, nagdalapan. nana pwede kuha. Lalaki. Ha? Si Buli nga redobladong? Alay. Nya kay paliko man sila paliko siya dire nya ako pud pasulod di nagihay hunong siya hunong. Ewa ko ni hunong kay ako yang gipaliko guna. Nag-ana ba ano pag-ana na hunong man. Buni nga anak ni kuan tingting. Tinggod. Dita mga luya ani. Paghangad ni. Nag-ana ba ano gata ana siya nagduko. Pag-ana Ano dengan? Ano ko man may mga chinilas, oy. Ano pa tang luya gid sa bike gyud. Dili. Ban ako diha. Kami na lang. Nang kisa ng bike ding. Ding. Hoy, nang kisa ng bike ba? Oh, may bato. Daron guys. Ini mag-bike may ko nang bato ko mabangag. Luya po ninyo, oy. Di mapapalit kag bike sa imong dada ding. Ha? Anya? Balik. Oh. Ano bang mako tong kuan ng bike mabahala to magupang ni nanay. Ma, Unsa ba guba ato? ano